Nganong magparis man na ang taong pati agad ani. Ka na, itlog yun na. Sus di lagi ko migo. Ay katulang buhi ako migo kay lami ka. Aganahan jud ka mo kaog tawo nga boy. O katong buhi migo. Ah, sige. Ganahan ka mo kaog tawo nga boy dai. Buta na natong itlog. Sige diri biya. Na. Itas pa na ko noy. Ako to susihon to kung mga kataungan dito bi kung dagko na bagay itong bunga kay kung sakto na tos bunga, sakto tos gidakko ng mga bunga to. Ako to pagharbiso na kung mga taong ron kay ito'y tumod sa merkado kay aron mga kwarta ko. To susihon ako kay magharbis kog taong ron aron ako'y kwarta. Lah, kadagkang bunga ani akong sili. Ako ni pang ipon kay tumod ko nig merkado. Aron. Kwarta sad ko. Ay, sa migas nga re. Eh, eh, kadugay sa nako ang purta ba. Ako ni hotdog panguha tumod ko nig merkado. Hala. Ang akong tong crush kato kumigo nga ganahan kay nako. Nya, saan sa mga amigo ha? Uy, mukalit raman sa kanong kuan, mahadlok ba nato? Ako kuno ni siyang sundan, bi, kung asa ka ni siya pa do. Kay murag duda jud na ako ani niya. Kami jud lagi jud ani niya, kay sige rami ka tagpo ani niya. Bahalag din ni mahuman akong silip kay ako sa tuo kuyo-kuyon akong amigo. Crush na ako. Kay ganahan kay ko ato. Totoo nga tuon. Di pa man din gagmaya ni akong taong. Uy man akong dagko na kanistanan. Di pa man ni madagto mo do kung mo palit ani. Malasa biya dili kita kwarta paning paning mapili ra man dagko ani. Pati pa man din gagmaya ni akong dagko na kanistanan. Pero dugay-dugay jud ko makaharbisan ni na. Mao ra gyud taon ni dako. So gyud gi murag giud pa man siguro ni di na sa siguro ko magharbis ron eh. Pamili lang sa kog kuan ani. Pamili lang sa kuan ni kung ako masud-an ron paniud to. Ako wala sa ni parisag itlog. Magharvest na sa akong gamay kay ako na lang ning itlogan. Tapos paita kagamay, kagamay. Giud man ning tawo nga eh. Ang Uban gipuro man ning gipag-uod ni tawo nga sa may maharvest ni tawo na kuan. Kagagmay pa man di ani dayon. Di malasa biya ning kinabuhi. Hala, tuod dito siya sa iyong kataungan pa do. Nangipo man to sa iyang mga taong. Sama na iyang mga taong. Uy, perti pa man anang pagkalinghura. Perti pag pagkagagmaya. Basi ni ana sad kadak ay ha. Ako na siyang sundan nga tubi. Magunsa na siya diha kay kung mangipo na siya, mangayo na lang sad ko. Uy, kaya ruwa ko'y sudan. O kung ko to siya. Basin mang harvest yun to siya kay naa may mapili sa dana. Kagmay pa kay iyang taong. Tortaho na lang na lami man sana siya na mapili ana lami na siyang tao pero lami gyud to iyang tao nga ako to sa Misonoro na kumigo ay kay crush ba kay ko ato ganahan kay ko ato niya huh? Ano kalitud ko to iyang taong kunuhay manhiman iyahang taong akong kwaon tuon to nako. Luto na kong tao eh, maila ni. Di man ta kwarta ni ron, pero at least natay kapanud-an ron, natay isuwa karong hapon. Ay nay panud-an ron kuan. Ito taong gagmatuya tao na. Pero ni panud-an na pero di pa gini pwede ibalik yan. Ah, kani. May pagkastanan. Kuya sa uban. Ako kitaon gipang-uod, gipang-uod din taon ng uban. Kita. Uban ako, luta taon. Ay Miko. Kung saan naman po kadiri, may ganun na. Naa naman po taong kadiri, bisan asa pa mga putong naa mo yung ka, pero hindi ka mo hulbong sa kong likod, eh, mura mo kag, sa mga ungo ka o tao, kung kalit na magkatungas kong likod, kuyawan sa tanim mo, tututok na baro masik. Hindi siguro kay kantong siguro kami ka. Ang tika Migo ni agi ka ba niya? Ni agi ko? Oo, niya din gisundan tika. Sinato sa iyang kataungan ng muha to. Sulod taong kadiri ng harvest ko sa kong taong mo. Inita sa nimo diha Migo. Uy, Naa ba di pang- kataungan nga landong, asam ka kitag kataungan ko nga nas landong, nga gina init, kung sabi taong kay, ngari ka nagburbur ng taong kasi init. Oh, Migo, kuan Migo, Buti na gid siya gagmay, imo nang naunsa naman ni imo Migo. nang giharvest eh. nga. May na Wala suod. uy, sus, Ginoo ko. Ay kanon na Uy, od. Butang na dira. Pang spray sa mimigo para mo nindot sa Na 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 abono sakto na sa abono na. Dagko. Uli na dito sa inyo ha ka. Yung migo ilay na. Usab ka rin budbud lang kasi init oy. Samot jud ka itom. Okay ra na bahalag init niyo basta makita gyud tika kay man jud. Di lagi tao Destiny jud mo kay tala lagi no? ito. Ha? Destiny jud kay Destiny ba tao hunhuna ra na nimo miga. Sus mo par gid tao na hunhuna ng destiny ang taon. Migo Ay taon kog gusto imong buhat. taong migo ba kay kanang usa. Mayo sa dani migo ingalis kada ka siguro imuha migo, no? Ay isa sikreto ra na ako ara na akong tanam tao kag kan kada ako ara na mo sa Mga taon ni reject taon naman taon. ni tabangan ti kami ko mga Ano reject lagi? naman ni imong mga Kay tao. namuha ko diri kay para sud ani nako kay muka ni mo. Uy, lahi na sa nimo migo ko yun yun. Nya paambita ta amigo bi kay mga ako paambita ta sa imong taong nga kanang taong ba? Dag may palikin is tanan akong taon nga. Dili ni madagko ang taon. Kat katumbuhi migo. Buhi. Ayaw lagi taon ni ang taon ni kilapti na akong taong taon. Sige na. Kung na na ang kuan. Ang sige ambita. Imbitan, ano ganahan ka mo kaog taon? Lami na jud kay ikaw ang taong. Uy, ako ba na wadi dagsar mo kay pakaon ako. Tara na ya pagwa da aron makakaon kag taong. Ay da, dili ko ana kato kato katong lami-lami ba? Lami kay itlogan. Nga kanang magparis man na ang taong pati agid ani. Buka na, itlog yun na. Sus di lagi ko migo. Ay katulang buhi ako migo. Lami kaayo. Aganahan jud ka mo kaog taong nga boy. Migo ko katong buhi migo. Ah, sige. Ganahan ka mo kaog taong nga boy dai. Dili butang na tong itlog. Di diri diha. Di nga nga nga. Oh dai, eh tao, tao. Oh oh oh, oh, wala. Oh.